Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Mayong buntag sa tanan. May buntag kada. Yalod ta kining santos nga misa sa kanunay nga pagpasalamat sa Dios sa tanang mga grasya makayuhan nga atong nadawat. Sagasa sa kinabuhi o sa mayong panglawas. As I celebrated my birthday yesterday, and also would like to offer this Mass to remember my parents, to thank them, Carlos and Susana, and my siblings, Jumerin and Michelle, and brother-in-law Joel and Roldan, and for all the souls in purgatory. O aron maandam gayud kita lang ning santos nga kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo sa iyang kaluoy ug pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, tadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, Maluoy ka, Kristo, maluoy ka, Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka, Ginoo, maluoy ka. Mag-ampo kita. O Dios nga magkagagahom, among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sira. Unya mitungha ang maisugon nga Elias kansang mga pulong misilaob ingon og usa ka sulo. Nagdala siya usa ka gutom ngadto sa katawhan ug daghan kanila nangamatay tungod sa iyang dakong tinguha sa pagpadayon. Sa pagsulti niya sa ngalan sa Ginoo, gipugngan niya ang ulan ug sa tulo ka higayon naghangyo siya nga ipakanaog ang kalayo. Elias, ang imong mga milagro, mga katingalahan, walay lain nga makapasigarbo sa maong mga buhat. Sa ngalan sa labing halangdon, gibanhaw nimo ang usa ka tawong patay. Gipahamtang nimo ngadto sa usa ka bantog nga hari ang usa ka sakit ug ang kamatayon.
Didto sa Sinai, hidunggan nimo ang Ginoo nga nagbadlong kanimo ug nagpahayag sa iyang kabubut-on sa pagsilot sa iyang mga kaaway. Gidihugan nimo ang usa ka hari aron mahimong galamiton ni adtong siluta ug ang usa ka propeta aron mobanos kanimo. Gidala ikaw ngadto sa langit diha sa usa ka alimpulos nga kalayo, usa ka karwahe nga gibitad sa nagsigang nga mga kabayo. Ang kasulatan nag-ingon nga andam ikaw sa pagpakita sa gitudlo nga panahon aron pagbugnaw sa kapungot sa Dios sa dili pa kini musugwak diha sa kapungot, nga ikaw magdala sa mga amahan ug sa mga anak sa pagkausa-pag-usab ug magpahiuli sa mga tribo sa Israel. Palaran sila nga buhi nga makakita kanimo nga mubalik ingon man sila nga nangamatay na diha sa gugma. Kay kami usab mga buhi. Sa diha nga si Elias nataguan sa alimpulos, si Eliseo na puno sa iyang espiritu. Samtang buhi pa siya, wala siya mahadlok sa mga hari, o wala sila makahimo pagpabuhat kaniya sa ilang gusto. Walay butang nga malisud ra kaayo alang kaniya. Bisan sa namatay na siya, ang iyang lawas naghimog milagro. Sa kinabuhi ug sa kamatayon, naghimo siya og katingalahan nga mga milagro. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadyaon ta ang mayong mga tao diha sa Ginoo. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadya ang yuta, papalipaya ang daghang mga pulo. Ang katarungo ko mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang kalayo nagauna kaniya ug nagahurot sa iyang mga kaaway na nagalibot. Ang iyang mga kilat nagahaya sa kalibutan, ang yuta nakakita ug mikuro. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang mga bukid milanay ingog talo at tubangan sa Ginoo. At tubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasud nakakita sa iyang himaya. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo.
Naulawan ang tanan nga nagasimba sa mga butang nga kinuri. Nga nagahimaya sa mga butang nga makawang. Ang tanang mga Diyos nagapa sayang atubangan. Nagapagyo sayang atubangan. Magsadya unta ang maayong mga tao, diha sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano, nga naghunahuna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panigingon kanila, kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingnan ni pag-ampo, amahan namo nga na sa langit, simbahon nun ta ngalan mo. Maghari kaunta ka namo, ug tumano ng imong pagbuot, tinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag ka namo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug himaya hangtod sa kahangturan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, ang maayong balita lang sa atong kaluwasan. Dayon ikaw o Kristo. Mayong buntag sa tanan. Akong gihangyo si Father Benido nga ako lang usa mo misa. Kay birthday man ako kagahapon, wa man ko kamisa. O niya, last week I also celebrated my 26th anniversary as a priest, sacerdotal anniversary. Nag-una ko ani akong mga classmate sa college, no? Kay classmate man may ani ni Father Migs o Father Ricky. Ako gyud ang batchmate since first year college mi sa San Carlos. Nangauwahi lang ni sila kay ni Sulaiman og kinabuhi sa gawas si Father Ricky. Unya si Father Migs, dili ini seminarista sa MSc sa Sinugdanan. Classmate rami ani sa San Carlos, tupad mi sa lingkuranan. Nya kanunay magkuyog-kuyog nako. Kadugayan ni ingon na siya nga, bay mo apply lang ko bay sa inyo bay. Ingon ko, tara, kuyugan ta ka. So, mao ning first dinhi nga balay nga ni apply si Father Migs.
ako'y nagdala na niya diri nga aron interviewon sa among vocation director. So late siya ni apply kuyog-kuyog raman ni nako. Mao nang nauwahin ni sila si Father Ricky ug usa ka tuig nag-una ko 1 year ahead ko kay after college wala man gyud ko'y pahuway-pahuway diretso man ko. Una nga kamong batch ako ang pinakabata nga naordinahan sa pagkapari. Giingnan ko sa among rektor kaniadto nga ayo usa kay kabata pa nimo, no? Suwayo sa trabaho sa gawas para doon na kay igo-igo nga experience, no? Ningon ako sa iya, sa among rektor Father Ben Lumbuan nga, Dre, kung magtrabaho ko sa gawas, wa man akong hunahuna. Kanya kung na ako'y sweldo, kung saan man ako akong sweldo, no? Wa makatingaw ka nga mong rektor, no? O sige lang, kung dili ko ninyo dawaton o di ko ninyo aprobahan, maghimo lang kong desisyon sa akong kaugalingon. But for the meantime, apply ko sa pagpadayon after sa akong studies, no? Salamat sa Dios nga nadawat ko niya tuloy-tuloy ang akong formation sa seminary hangtod nga naordinahan ko year 2000, June 8, and then a week before my birthday celebration. So salamat sa Ginoo. And thankful that in today's Mass, ang pag-ampo nga gitudlo ni Jesus kanato o ngadto sa iyang mga tinunan, usa sa mga pinakasimple o pinakakumpleto sa nga pag-ampo. No? We have heard so much ato man nadungog og na nakatunan sa makadaghan nga ang pag-ampo o ang santos nga Eucharistia mo'y pinakahataas nga matang sa pag-ampo. Matod pa ni Father Jerry Orbos, bisan pag mag-ampo ka o ganang 2,000 Hail Marys or how many rosaries, walay makatumok sa santos nga Eucharistia nga mao ang pinakahataas nga matang sa atong pag-ampo. Kung ang misa mao pinakataas nga matang sa pag-ampo, the prayer of the Our Father usa sa mga kumpleto sab nga matang sa pag-ampo nga naa sulod diya sa santos nga misa na kanunay natong ampoon. Ana ang pagdaig paghimaya, no? Simbaho na ngalan mo, maghari ka diri kanamo, no? Naay supplication pagpangayo sa unsay atong gikinahanglan adlaw-adlaw. Ana ang penitence, no? Pagpenitensya, pagpangayo, no? Pasaylo sa atong mga sala, and also the mission, no? Mission nato nga kung kita gipasaylo, kita usab makapasaylo sa uban o nga buhaton usab nato unsay gikinahanglan, unsay kinahanglan o angayan, no? Bandang katapusan, nag-ingon ang atong Ginoo nga kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo. O kung dili kamo makapasaylo sa uban, dili usab kamo pasayloon sa Amahan nga tuwa sa langit, no? Atong challenge, ang atong mission usab diha sa paghatag sa lain nga magpamulong diha sa mga pagbasa. Nag-ingon nga nakadawat kita nga libre, manghatag usab kita nga libre, no? Kining gasa sa pagpasaylo, kapasayloan sa mga sala nga atong nadawat ato sa buntag o makabaton sa buntag kita kahigayunan diha sa pagpasaylo sa uban, no? Dili lalim, dili sayon, no? As in many instances, diya sa atong pagsimba, diya sa atong pagampo, makadepende usab sa disposition sa tao, no? Kay dili man pud na ex opere operatum sa Latin pa. Dili man pud kini automatic nga for as long as we say these words, no? Mahimong dili pagampo kun ang atong mga intensyon o ang atong mga tinguha lahira ug labi na gayud ang atong mga buhat. There are so many people who would quote even
Bible texts or mga gestures nga lahi. Pero ang mga tinguha o ang mga buhat wala na haom diha sa unsay angayan o kinahanglan, no? Kay bawta kung unsa ang mga ingon ni ana nga klase sa mga tao. One time, dinhi pa ko na-assign berin sa regla, there was somebody na iniduol na ko ningon nga, Padre, kanang bang unsa man gyud ang maayong postura sa pag-ampo, magluhod ba ta, mag-ingkod, maglingkod, magtindog, unsa ba gyud nako nga. Actually, nanay, diha sa Santos nga misa dunay mga proper gestures nga gitudlo kanato. Kano sa ata mulingkod mamaynaw sa mga pagbasa o kano sa ata mubarog for our prayers of supplication o kano sa ata muluhod panahon sa konsagrasyon, no? Dunay mga proper postures nga gitudlo kanato. But pinaka-importante yun, no, sa atong personal na mga pag-ampo o katilingbanon nga pag-ampo, ang unsay naasulod sa atong kasing-kasing. O unsa ka matinud-anon kita sa atong mga paghalad o atong mga tinguha ngadto sa Ginoo. Ginaingon pa nga ang atong Dios ang Ginoo na sayod ng daan bisan sa dili pata makabungat bisag usa ka pulong sa atong mga pag-ampo. Nahibalo ng daan unsay atong gikinahanglan, unsay makaayo kanato ug unsay atong gikinahanglan bisan sa wala pa kita mangayo, bisan sa wala pa kita makapadayag ngadto kaniya. So hinauton ta na sa atong pagpadayon paghalad ning Santos nga misa ug sa atong makanunayon nga pag-ampo, ang Ginoo mag-purify sa atong mga intentions and mga actions for the praise and glory of God. Si Jesus nagingon kanato, palihog manindog, nga makasangpit kita sa Dios atong Amahan. Busa uban sa ligong paglaom dadu nato karon ang atong mga hangyo ngadto kaniya ug kita moingon, Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, lukop sa kalibutan, kanunay mo padayag sa halawom nga pagsalig sa pag-abot sa Dios nung gigharian sa gugma, sa hostisya ug sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mohunong pag-ampo ni magpadala sa mga pagtintal. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga aduna unta kitay igong pan sa pagtubag sa atong matag adlaw nga mga panginahanglan ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Alang sa gubat sa tungang sidlakan, mag-ampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa tungang sidlakan ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan, ang tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon ug sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among among pag-ampo. pag-ampo. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban
sa pagpakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Duga. duga ang among pagampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mausayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, duga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila makahimamat sa Dios diha sa ilang matag adlaw nga mga pagsakripisyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, duga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, duga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay magwagtangay na magwagtanganay inikakita nila sa Ginoo dito sa iyang tunhayng puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, duga ang among pagampo. Ulangit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpamati sa among mga hangyo. Tabangi kami nga kanunay kaming mosalig sa imong mahigugmaong pamaagi o nga modawat kami sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dawat o Ginoo, kining among malakasan, di mo sa mundo sa gupaw sa tuskan. Kining panon, kining bino, pinamat sa kamon sa tao. Ang imong magagrasya, bunga sa mong pangalia, ihatap na katawo, ulang Amahan. Sa tanan panalangin, sa kadamot pananipin, ang mahal mong alawan, kung pilirong dugo, ito ang kaluwasan, inamunin sa tanan. Magampo kita mga igsuon ang kining atong mga halad ug mga sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios ning panog bino, gihatagan mo kami og kalanoon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan.
ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pagingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dai kunang daghani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usabog miday. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanino ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan na nagtubos na namo, pinangit sa imong krus, o pagkapanamaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Imuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo o sa tanang mga pari, relihiyoso o relihiyosa. Hinumdumi usaba mo mga igsoon nga nangamatay, among mga minahal sa kinabuhi, kaparyentihan o kahigalaan, uban sa mga kalag nga gihandom namo sulod ning santos nga misa,
ug ang tanang kalag sa purgatorio. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a sila sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatag na kanimo magkagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtutan. Amen, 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 amen. Maghiusa kita karon pagampo sa atong mahigugmaong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay tuman ang gingharian, ang ganong ang himayan, ang rusak kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga tinunan ug dinhi ka namo karon. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pakita og gihatag ang timaan sa atong panagdait ug panaginig sa unay. Peace be with you.
Mga igsoon, kini sa Jesucristo ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit karon sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, magamping ka nato alang sa kinabuhing dayo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ugaban sa pangaliya kanunay sa mahal nga Birhen Maria ni San Jose iyang bana. Magbendisyon ug manalangin kanatong tanan ang Dios nga makagagahom mahigugmaon sa tanan ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, manglakaw kita og sa kanunay ipaambit ang gugma kaayo ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.